Maadjong gabi maadjong buntag, maadjong udto, maadjong hapon tibuok kalibutan. Mga igsoon, nagahong tema karon mahitungod ini ni San Pedro kay kining pitsa 29 sa Hunyo mao ang kapistahan ni San Pedro. Happy pista na lamang sa nagsaulog niini. Hinumduman nato nga kini San Pedro usa kini siya ka martir sa simbahan nga Katoliko. Sigon pa sa mga kasaysayan, nakapudyo da ini siya sa Antioquia, hunja nakangadto na pud sa Roma, ug didto siya sulod sa 25 ka tuig, ug didto siya na martir sa tuig 64 nga to 67 AD. Mga kadungan-dungan ra ni sila San Pablo sa pagkamartir. Mao na atong pamalandungan mga isuon ko diha ni Kristo nga kini si San Pedro ijang gipakamatjan ang maong pundok nga iglesia nga gitukod ni Kristo, ug gani siya mismo'y una nga Santo Papa. Siya maoy gitugyanan sa Ginoo, gihatag Yahweh sa Ginoo aron pagpadadyon pagdumala sa ijang simbahan kay si Kristo limitado man niadtong panahon ng ijang pagpudyo sa kalibutan, ug si San Pedro mo'y gisangunan sa pagpadadyon sa pagdumala sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Ug si San Pedro mao ang makita nga pangulo sa simbahan nga gitukod ni Kristo, ug gisundan karon sa Santo Papa nga si Papa Leo XIV nga aduna nay kapin sa 200 ka mga Santo Papa gikan ni San Pedro hangtod na ni Pope Leo XIV. Wa kanay mga bugto sa mga katuigan. Mao na diha mga isuon ko diha ni Kristo nga kanang nakangadto gud sa gikaingon ko na nakangadto gud na si San Pedro dito jud na hidya sa Roma, kay kana dayang Vatican karon, kana diin na ang altar ana aday diha ang kuan bukog ni San Pedro, ug naa po diha ang dang lubong anang dapita anang Vatican karon nga nahimutangan diin anaa ang nahimutangan sa Santo Papa, diin ang naa diha ang trono ni San Pedro. Mao na diha mga igsuon ko diha ni Kristo nga sa 12 ka mga apostol siya napili sa Ginoo, siya gihatagan og dakong grasya sa Ginoo sa gikaingon ko na pagdumala sa simbahan nga gitukod sa Ginoo. Unja kana diay ang andyan nato pamalandungan nga kita angay gud kita nga sama ni San Pedro nga dili nato wad-on ang atong pagsalig ug pagtuo ato sa Ginoo. Kinahanglan gud kita nga dili kita mo lunga sa pagpangalagad sa kinusaman San Pedro. Tinuod makasa man to San Pedro, pero unsa may nahitabo nga human siya nakasa naginulsol siya mga sala, og sa gikaingon ko na nahimo na siyang martir diha sa simbahan nga gitukod ni Kristo, nga sa kaysaysayan mao si kadto man si Emperador Nero mao'y nagpapatay nila ni San Pedro ug ni San Pablo sa gikaingon na mga tuig 64 nga to 67 AD, sumala sa mga basa nato sa kasaysayan. Ug kana si San Pedro matud pa diha sa kanang naa sa unang sulat ni San Pedro uluhan 5:13, kana dang gitawag diha og Babilonia nga nangmusta kaninyo ang inyong igsuon diha sa Babilonia. Kanang kuan na day kana ding gitawag og Babilonia, mao day kana ang Roma kaniadto. Aw karon kaniadto mao kana ang mga paganismo, mga pagano mga tao natong panahon na sa wa pa maedukar diha sa Christian religion. Kana day sa subara pa sa mga hubad sa mga atong mga igsuon nga Protestante kanang Tyndale nila nga Bible sa bag-ong tugon, mao day na ang Roma karon. Pasa na to sa unang sulat ni San Pedro sa Gibalikuno uluhan 5:13. Busa mga igsuon ko diha ni Kristo, kita sa gikain ko na mobarog kita sa diha sa gitukod sa Ginoo nga ang pundok nga maong Iglesia Katolika Apostolika Romana, kay sa nga kita makinabuhi kita uyon sa kabut-on sa Ginoo kay nianang pagiha giingon ni matud pa ni Bradso Pirandes asa nga ni ang kahoy magharag adto sa katumba, ambot pasabot nga kita mga lagad kita diha sa Ginoo. Ginoo
pinaagi sa diha sa diyang simbahan nga gitukod. Kay sigurado diha ang kaluwasan kay mao man kining punduka ang gitukod sa Ginoo. Amen. Usa balikon happy pista na lamang sa 29 gisaulog ang pagkamartir ni San Pedro. Mo kining mga itang kamatajon. Mao na diha mga igsoon ko diha ni Kristo. Amen.